na akong problema. Bahay na sa kong asawa, sobra wa kahigal. Porbida. Bro, taga Oregon. Porbida. O, nalalaki ba na butakal ng asawa ng dako taon. O kung nga na problema ko, inanion mo na ako pagsugod ang mga pangitabo. Samtang nagkanta-kanta ko, gugma kong tinanugan, ikaw pinangga ang gitagan. Gugmang imong gibalos, ako nagduda kay tapaw lamang. Kunwa ko'y ikagasa, di ka mulingi, ako yamiran. Tamis kang mo paraig, kung gipangayo mo akong matuman. Plastik lang ang gugma mo. Plastik nga mga pasalig, imo ka nako nga gipatuo. Plastik lang kining tanan. Kay diha sa imong dughan, walay matuod nga pagmahal. Bantog ragwa kay gana, kun mugakusko, og muromansa. Mudayon kag kapoy-kapoy, pasakit-sakit, og muli kay ka. Murag Lisa, apan kon akong ingnon, pag-ilis dayon mag-shopping ta. Pwerte kag yung abtika, imong karinyo, haskang lamia, murag Lisa! Plastik lang ang gugma mo. Plastik nga mga pasalig, imo ka nako nga gipatuo. Plastik lang kining tanan. Kay diha sa imong dughan, walay matuod nga pagmahal. Kay diha sa imong dughan, ang imong gugma, plastik lang. Uy, kanino to tingot? Pwede mo request? Bugno, di ka mo request? Siga man ang matali mo. Tuslukon ko na ron. Pangita dito glaki nga way kabilinggan ha? Dili kay manguhit ka aning dunay kabilinggan? Sungagkon ti ka di aron. Che! Hilas, mura gwapa. Ikaw gwapa ka. Nainaw ni mo lubot ako. Oy, bida di mo kaya. Hay, patuyang kasi batiin mo di hay. Okay nga no, uya mo ato ha? Sulti lang. Bida ba ya uy? Dugayan na ra ba na kung wa nakaputol og tumoy? Ano pila man di mo ito, pila katuboy na din napatuloy mo. Daghan na. Pero bida hilom di ay. Bida. What mo hilabot di mo ba ay? Imo na pasigitan. Imo biklon. Okay nga no. Nakagusto ka itong babayhana? Gipul anak ka na ako. Napul anak ka ni ako ha? Napul anak bagas ako Naabot kami nung tanang imo hatan pagkauwa. Nagkamdunggatas magsilingan ito. Napul anak ba ka ni ako ha? Napul anak ka? Sige, ungaran eh! Mapiso ka! Ungaran eh! Grabe, bastos, kung basa akong asawa taon, sa pagtuom na diyan ako, baboy baka nga muunga sa lunangan, porbida. Pero pinangga kay taon, kinan ako galing lang, sobra ka silusa. O niyag basilos raw, bastos kay baba. Unden, Dong, manang kagigo. Diara ito sa loob ni mo ha. diha lang na. Paano rin kwarto? Kaniyat. La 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 la, I went to the mountain bukid, I got the water tubig, yabot, aday, ako sa loob. Diara! Gay, di mo ko nagyakop taon. Hindi mo ka nagyakop ang kaka taon. Lumuta, uy. Ganahan ko basta bago kang ligo. Lami ka ayo gani ka, bisag wa kay kaligo. Samot na kitag bago kang ligo, do. Buhiin na, Debbie. Huwag mo taon na. Buhiin taon na mo siya. Malungi taon. Ka, kay kining akong kamot, lupig pa'y tender care, ani. Isa mo taon kay birahan kay gabi. Huwag mo arapon. Oy, ha? Dong. Ato i-alternate na. Lili, bisag unsang orasa dong. O bisag unsang adlaw, okay ko. Sugot gani kong every day o every night. Okay na lagi na. Pero lahi mo daghan kay kuhaan ka ng paslot king ako tadawa. Ha? Murag lungoy kay tadaw na Nyan sa managkanahan man ko.
sakti ilang. Butangan ta nag-betadine. Wa man ay hapdos ang betadine. Dali na ba? Hindi, papawaya sa tao na yun. Padlinggo tao na yun. Dili ko ni buhian. Bahala ka diya. Sige. Abang! Sige, ha? Sige. Ay, tao! Wa! Day. Ito na. Day, ato ka sa tunay. Basing bubayan na TV ang utang taon. Ay, sige, Unyat kumputa na ng bayad. Unyat na ng bayad. Sige na pa. Day, ayaw taon, day. Ayaw! Wala lagi tao! Bagpong na rin. Malarot yun. Oo, ni! Pabalbal ka! Day, malarot taon na, day. Malarot. Balik ka ko ba? Balik lang og ba kay di ba ko gibalbal dire? Ay, si Bako ito, si Bako ito. Taon, kato na huwag tao sa klibo. Murang bubayan to. Bahala to. Uy, diri na tayo. Eh. Sa mong taong ko eh. Oo, unya na ng bayad lagi. Sige na, kadali naman bitaw ni. Bi ako'y una, bi. Ay, ginoo ko taon ni Gala. Biyan, pabida. Super. Wa pa taon maayong paslot. Ano na, tanawa na taon na. Di lagi ni sak. Naabray sa mata, baby. Biyan na eh, baby. Pabida, di juga papugong. Hala, balitok. Kay tuwaro, di ka, balitok. Pre. Ang sari ka, pre. Ha? Mura man kag bagong itulay, pre. Hindi, ito tiyos kanding, pre. Disgrasya ko, ang... Ha? Uusa ko dito grasya ko. Dito grasya sa kanan, pre. Sa motor, oy. No, aday kay motor, pre. Pero di motor ka dagat. Oh, sama motora, pre. Kuan, motoriki. Ano motor jack ba, beda? Ay, kabuagin sa kong asawa, pre. Ngano ko taon, pre. Gigamitan ko ka ng maximum tolerance. Oo, ito yun. Makakidot ko, pre. Bisan ako mga barkada taon, di makatuo taon hat kay kong asawa taon. Kay normal naman kaya na siya taon og naa siya sa mga kuan. Pero kung kami rang duwas kwarto, grabe ka wild, bida. Mapusnga ko. Ngita dyan ko paagi nga minusan ba taong iyang kahat ba. Mao to nga, nakakita ko sa akong amigong doktor, napakita ko, nag-istorya gini. Joros, nasuroy ka man dito sa akong clinic. Nung saan naman, nasira na pagka? Wa taon do. Nung saan ka man di ay? Ano may ari ka man sa akong clinic? Laban akong uhanin do ko eh, porbida na konsulti ni mo. Ay, konsulta ba? Naunsa man lagi ka? Kining akong asawa, rupi ako wala. Super juga ka. Murag ako lang yung musulindiran niya. Saan siya, Dok? Saan may manyak niya? Saan siya? Buod mo ipasabot? Sobrang kahigal ang imong asawa? Abi sa itry pa ni mo, Dok. Rob kasuway ka ba? Lagi, grabe kayo. Asa mo grabe kay higal, Dok? Ano man ginana? Mga tanah ko ni mo, ay may higal. Babae o lalaki? Sortihan ta ka, Joros, no? Based survey nga gihimol dito sa United States, nag-conduct sila og survey about sa kahigal sa babae o sa lalaki. Kung kinsa gyud nila, labing hikal o butang ka lang bigaon. Dok, bebe, kinsa mo gyud ang pinaka bigaon, Dok? Ang babae o ang lalaki? Kinsa mo gyud, Dok? Subscribe to Dramaturgo. Well, ang tinuod, basig yun sa survey, ang pinakahigal sa tanan, mao ang lalaki. Kaysa survey, ang lalaki nag-average sa 100%. Unya, ang sa babae, nag-average sila og 99%. Uy, bida usar ron niligas tao na, Dok. Kadabaw mo sa kusintong lalaki. Bida, no? Kuwang yung usang babae sa? Oo, kay ang usa ka babae, ay baka kunman. Ang buti ito, ha? Pero kung imong kwentahon, no, tabla na na. Depende lang na sa tao. Na tao nga manggiulahon, na sa tao nga wa sa ikuwaw. Bisan pag daghang tao, o pagawas kyud sa iyang gibati. Mao ba, Dok? Kuan, pero nga nung nagpangutana ka man ana, Joros. Kung ano ba, Dok? Kana ba ako asawa ba? Hmm. Piha lagi, Dok. Higal kayo. Bida, huwag piling oras. Untong totok. Abi sa kilibuot lagi kayo. Grabiha lagi. Mao lagi na, bisag unsa pa kainit,
Basta mo andar na gani ang ilahang ingon-ana, ano? Ang kanang gana sa tao nga mga ingon-ana. Dunay mao kanay ginaingon nga mapugngan pay baha. Dili ang gana sa tao. Mao ba, Dok? Pero na tambalan na, Dok, na ah. Dili ba na siya sakit? Oo, dili. Unsa man da? Well, mientras makakontrol pa niya ang iyang gibati, no? Makontrol pa niya kini, matawag na to ka nagnormal. Pero og dili na gani mapungan gawas og six manyak na gyud ang tao, na musugod na lang ana sa kasada, ora na mga iro, kana lahi na kita. Oo, ba, Dok? Kung ato sa taas kahoy, murag unggoy. Well, dili ko makasulti ni mo kung sagyod kayo. Kung atos kampana, Dok, murag pare. Isa. Dili ko makasulti mo kung sagyod na kay dili mo na Pero- sa atong nakita, no? Dok, Ikaw ramay nakakita og nagsulti na, pero Sige, libre sulti. mao ba ang katong taga-wireless? Oh, Dok. Oo, pero Tagtag kitong babae sa Dok. Oo. Siya. Pero baso sa mong gisulti, dili pa na matawag. Oy, soy, paghilom mo niya. Pero dili pa na matawag og 6 manyak. Kay wa man ka siya ni mo ma-il Unsa, Dok? Ha? o kanang wa man ka nimo siya makit-iba, makigduwa og laing lalaki. Awa, no, Dok. Pero ang Pues. akong duda nga 6 manyak ba? Pues pasalamat ka sa pagkaroon. Ikaw ra gyud iyang gilipay. Wa siya mo gamit og laing lalaki. Mao ba, Dok? Pero ang akong asawa, Dok, unsa mitawag na niya? Hindi pa mo nang matawag 6 manyak. Kuan, pagsulti mo heart to heart talk, no? Aron may bawaan ninyo ang hinungdan o kamuro sa'y makapangita sa sulban. Mao ba, Dok? Oh, Bitaw, no? suway na. Pagsulti mo. Sige, Dok. Salamat kayo, Dok. Hindi sa tugit tambag ni Dr. Pikinglim da. Sakto kayo. Nag-abot ko sa bahay, pahuway sakto. Gabi siguro, hagad sa tubayan na ron. Klaro kayo, wala. Hilis ang itlog na to, anay probida. Diyos! Oy, day, ikaw ang gudain eh. Wag yun. Nindot mo yapon kayo, huwag ka mausap. Kumusta naman ka? Nagyapon ka besin nyo. Oh, gusto ka ato ko puyo sa inyo? Ay, lang ko, ibida pati ang asawa na ko, probida. Unya, masulti din sa BI ka? Yeah, ipahamak ka na eh, probida. Nga naman, hadlo ka? Ha? Hadlo ko taon, probida sa nanang hadlo. Ay, Uy, ito na yun. Sakit? Sigaw lang mata nimo. Nagtuka di ka i-apil. Ay, aray! oo na, Survive ka? Nagtuo ka hindi ka suklan, ha? Sambulot imong gusto. Ay, nausay. Ano yung ang batang bugno? Hoy, probida! Probida. Igat ka, ha? Sige. Kinsay mo daot. Mauya ko premyo. Sige, Di ay premyo di ay. Ay, oy. Ika nagdaan. Do, pabagal. Malak ka. Bisa na bugno kapag pabagal di ro. Sakita, ipek. Pertig yung bugnuan, laki niya ako asawa, grabe ka silusa. Bida ka, kita lang siya babae nga makigistorya na ko. Lain na kimusuod siyang utok. Ang to, nakakita ko siya timing, nakigistorya ako sa babae. Sakang haka lagi. O niya? Ano makay timik tiha? Unsa man, nakita na nimo ang resulta, ha? Ay, imo itong apel. Apak itong babae, itong hilabot ni mo. Unsay wa? Ito na buhat utan. Hilom niya ay. Uy. Ha, nagtuo kang wa ko makadungog sa inyong panagsulti? Hoy, Jubros, nakaila na kay ko itong babayhana. Nahibaw ko di into nagtrabaho. Dancer to sa club. What? Oh, nakaila ko adto no. Mao nga wa ko'y kumpiyansa adto. Mutira mga itong tiguwa nga nagsungkod. Ikaw pa ka nga tuskig pa kayo ng inyong mukhang di pa na maayo. Iya, sa di mo na unsa ang taong ka, oy. Ha? Timan ini ha? Ano Di man? ko gusto nga dunay babae nga moduol-duol nimo, ha? Kakita ka ni Jubros, ha? Awa! Ah. Ha? Kita ka? Kita niya kag tumoy nga gipatong sa imong agtang niya. Sa! Grabe kay kasilusa sa. Mao to nagisulti ko sa hinay nga paagi. Dahil kanang mga tao ba o babae mo doon na ko ba. Di man sila maunsa na diya o unsa pa ilang tuyo. Na sila tuyo na kung mo doon na sila.
Nakapait ka ikaw, motake din ka. Ayaw kong tudlo, Jubros. Ang Kay labaw pa kong nahibaw ni mo. Paano mga day? Ang gusto ng tanak ko ba? Nga kining atong nagdo straight na yun ni. Lahos sa paggabi ba nga kanang imo kung ano ba? Ha? Kung ano noon sa ba? Ah, Ay kong sultihog ingon ana ha, Jubros. Kay nakailar pagid ka nako. Hilig tuod kong ingon ana pero wa mahitabo nga migamit kog laing lalaki. Ikaw ra gyud. Kadako ng itlog nimo. tinong ng itlog. Kay ngano ni tinuod? Pida sa day. Kay ngano lagi di ba tinong kadako kag itlog? Naya lang ng tingog ni mo. Mabitaw mo magpalak-palak, dako. Abi mo yan, palabog ko. Hilod nga! Ayaw sa man, gusto kang i-announce na kusti buo kalibutan? Magwapo ko. Nga dako kag itlog! Istorya taglain, be. Kana Unyo sa na dakong lubot. na. Unyo na ng istorya, JJ Rasa ko. Kasi ako gamiton itlog. Kato, ayaw ng itlog. Ida, pwede yun yan ng jil lain sa taon na ito istoryahan. O sige, unyan lang, Jir. Tudya ka lang ko, Bi. Kaipsot ang Sige kilakihan. na. Uy, Jubros. Ida, abunin siya na ako, kidagakinlango gagmay. Ano gilangaw ko na, ano tabunan pa din ako? Burom taon ng amahong Unya na tag mag-istorya pa. Humanatag, Jir. Sige na, let's Sus. get started. Dali na, let's get started. Ungo sa ito eh! Butan ko sa hangin ay kaya saan ang adlaw murag kalima gyud taon. Panay labot sa katong karong kadlawon ba karong kadlawon sa pagsulti na ko di. Oh, ni sulti lagi ko sa usawa bahay na na. Naina sin mong miyati day. Ano di ay? Ang imong kamutog, ang imong tiil, imong ina tadaw day. Gusto ko na ara na diha, ah. Sabay Day. ka. Hindi itang istorya. Sige, mag-istorya. Uy, ito na sa akong parol, be. Alam mo puro loy. Naanad ako ana. Kapuya ni mo. Kaya Langaw pati, ni. oh. Ha? Kaya Bana lang purol. Nga di ka manti. Damo lang gihapon. Hubuon na gihapon karong taon-taon. Ay sus. Mag-usap pa di tani day. Kapit naman katlaw ng ahang sa dili. Ganuo ko. Day marites. Ay marites man. Day Kinsa nas marites? Ay wow. Anong mga marites mga tabian? Kuan ba day kining ato ang gibuhat ba taon? Pero sobra ng taon kini eh. Unsay sobra? Angay kang moingon og sobra kun inuras ta ka. Oh, Giinatlaw ra ti ka uy. Dili inuras. Gusto ka atong suwayag inuras? patian lang ko, patian lang ko. Ano di ka? Ayun, so na-ignoras, patian lang ko. Dagway ba sangol? Day! Inani taon kag bisibo akong asawa. Ambot, baka parehaan nila. Pero dili siya ni tungod sa iyang kahigal ba, mangita siya laing laki. Pero sa pagkitinuod, nahadlo ko nga tingalig, mangita siya lain, mahumanay ko kadlukan. Kung akong balibaran tingalig, mao nga, mapugos lang yung taon ko. Pero, Dr. Pinya, Dr. Peking Lim, Ate Pres, Bam, unsa man, di ka rin makadaot ka ng grabe kay tang sunod ta. Biko no, kisan kasuway niyo diha. Si Gili Dilmar, dagham gyud ang mga uyab. Di ini makadaot gili, ha? Baki ko niyo. Unsa man kung kaboy pasultihon, Jubros. Ate Pres. Katawa, gulyat. Saan yung sige katawan? Sa tigili, bagong naabot, nagdaog doon kay Petablia! Di ay. Thank you kayo. Salamat kayo sa Murag yun ay nagpipit. katawan si Alan. Naamo koy ay atos. Ay naamo koy ang katapos. Nagkatawa yun Eh, siya. ang katapusan ko diri, naanam ko siya. Naanam ko siya siya. Pero di ba ni makadao taon Ate Priscilla? Bambina? Nga. Kanas gili, daghan gyud og babae.
Kapoy nagaba taon. Pi, gilit, ang bagi ko. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Jubros, Ate Pres. Jubros. Ah, grabe Ika niya. gano, Jubros. Oh, grabe kay Ate Pres. Ganun man. Asawa, grabe ka. Ambot, di ko Hot kasabot. kayo? Hot kayo. Oh, Grabe, oy. Kanang Unya? hapit lagi kada adlaw niya. Di makuntintong kausa ka. wala ka. Grabe. Ang bana mo Agresibo ko. surrender? Agresibo. Surrender ba na, oy. Tain mo gunay na. Kay, sa iyang higal, surrender ko. Di ba da ako? Oh, pero hadlok lang ko siya, Ate Surrender Pres. di ay. Surrender siya, pero iyan lang pugso niya ko galingon. Kaya Ala. basin ko nung gitaglain niya Oh, kasawa. no? Mao ni. Magkadaot Kapalibaliban, unsa ko na yung buhaton taon. Di ba ka nang sobra gulyat niya? Ang laki mo balibad na, di ka na Kabrustik magkadaot. di na. Oo, no? Murag, murag bag ka nang mapugos na lang. Sobra. No? Sobra Pero na. si Gili Dilmar, sobra-sobra naman niya. Wa man Ha? mo prostate. Ningon lang siya, paliho ko, Kuya Gili, tabagi ko no ko. Sige, libog ng pagod. Di kami now. Kinagkan mo dyan kang uyab. Buang nga bitaw ani, no? Bitaw ay. Bam, why mabasa? Paliho ta ka ng mga... Diretso rag yun. Diretso na, way mabasa. Diretso rag yun. Ato siya doktor. Kato naman siya doktor Gulya. Dito siya, Dr. Pikinglem. Ato na siya. Di, Dr. Pinya. Ato na siya laing doktor. Mga sikan opinion. Kasi magkaitambag ka Asa, na. sagan, sagan. Muram nagkwani mo, Pans. Muram nagpasinupo mo. Bitaw ka na inana Ay, ba? wa na boss. Ato ginag... Pero, Doktor yan. doktor na, pero... Kuya mo na Ngano inano. ka na ang babae inana man? Basig ko ano siya. Sa kaadlaw? Kadaghan? Or... Uy, buntag lagi, gapon lagi. Yan na pek adlaw. So, di mo na. Grabe, na breakfast, na Napis na. paniudto, pangahaw, painit, Oh. no? Lunch, breakfast, o dinner. Nya. Gams. Mura gyud ikaw sa una kakuan di ba? Ah! Mura na siya ato una. Inana de ka gulyat. Kabaw so. Ay, binuhang niya. Tapos? Grabe ni iya hati, Bres. Pastilan. Unsa ko na ikatambag taon. Wa may katambag taon ani dong, Jubros. Iadto nagdoktor. Dili, jubros ka nang. Ngano ka na imong asawa, sobraman, no? Grabe. Wa na rin asawa. Oh, manghagad ko. Pero wa dyan ko manghinlabot og laing laki. Nya gusto ka. Hala, Oh. ka. Ay, kuya, what? Be basahan. Ah, basahin, basahin, eh. Basa. Basahin, uy. Say, babe. Parte na siyang asawa. Ah, okay. Sirak 26, Kapitulo, usuna ko, Sirak Kapitulo 26, Ah. versikulo 11. Kung magpalabis siya sa pagkamatinumanon sa iyang gusto, pagbantay ug ayaw kay bulong kon pakaulawan kaniya. Kani babae ni parte ni babae ha? Mubilangkad siya bisa Ah, dire, Bible. Grabe. Ay, Paminaw sa. Ay, salba. Ay, be Oh. Bible. Ang tituluan ni mga babae, may title. Ah, di ay. Oh. Sige. Mga kanang na ang 26. Asa ba chais, bam? Sirak 26 kapitulo 11. Yeah. Kung magpalabis siya sa pagkamatinumanon sa iyang gusto, pagbantay ug ayaw kay bulong kon pakaulawan kaniya. Mubilangkad siya bisan diin alang kang bisan kinsa nga gusto kaniya sama sa usa ka giuhaw nga nagpanaw mo inom bisan unsang tubiga nga iyang makaplagan. Pero sa sugilanon, wala man siya ni bisan kinsa. Ba, yun Sa na. bana raman. Bana Oo, siya. So dili kay ni siya mutakbo. Pero ang kuya, bam, og mahitabo, kanang mo surrender ang bana. ato sa bisan kinsa. Oh. Ano yung kuya? Dili kaayo ko. Amot lang kaha kay isa iya nag-ingon man siya nga wa mo ko laing laki. Ikaw kaha ningon man siya. Mm. Basi istorya po na niya. Kay kanang naang ug mapriya ng uban nahitabo gulyat katong businessman ang bana busy kay mabutong ang gabi ang iyang asawa gitaban og istambay nga usa ka basketball player. Ah, nang monkey business to siya. Ang bana ba Oh, lagi. kuwang sa pagtagado. Ang babae mo ay nang monkey Alamang business. kayo, kanang na ang unsa nga ning hay maayo magpakita lagi siya laing doktor if that asa ipangutan
pag ato niya sa doktor, dili mas ng asawa mo yung ipatanaw, sir, may ni ato. Siya lagi. Ang asawa may problema. Lagi Kay yan, tatong gidang Subraman asawa, yan. basig na blood test, Grabe. nagami, imuon ana, unsa ba? Oh, bitaw. Dili, Oh. dito pa. Dili ba na yung maniak? Dili mo kuno na gitawag ng manyak ang katungkuan Kay kay banar man sa iya ti pres. Adi ay. Kay kanang 6 manyak bisag kinsa Ah, may bisag, tira na. no, tuod, no, oo. Oo. Magkuha pagali na, magpi sa iya. So, pag ganahan, Hindi, era bata. ganahan Oo. sa siya bana. Oh, ganun. Oo. Ana na lang gulya. Ana na lang. Kanang umuadto sa doktor, iyan tatong kuyugon ng asawa, kay basi doon ay mga eksaminon sa iya mismo, sa asawa. Oo, sa asawa. Siya ra Sa mo guni asawa may adto. Eksaminon. Ato Oo. ta doktora Vilma Bromeo ay kay ubigay ni man basig na ani mga pagi na Oo. di ba? Tingali. Oh. Time sa sigili. Ako, Magguwang man nato ni usa ka tuig sigili at ako'y bana. di Ah. minasa anak ko pangutana. Ah. Mas guwang na to usa ka tuig sigili kanamutan na taniya gulyat. Tinuod ba na gili nga ang babae nga balbon kanang ingon ana nga kanang Balkon. Dili man. Balkon. Balibuon ba? balibuon nga Ah, babae. balbon? Mm. O, ano man? Ingana ko ganahan ko taas ko gana parte ng mga Ay, butanga. kung tuwa na, oy. Kung tuwa na, oy. Pabay lang po. Nabi ko, amiga nga, oy. Kuhaan ka ng... Nakikuyog sa unang Wow. grabe ko balbon oy, di mo kita hapit iya. Di kong tuwa, manari kita sa tao. Ay, tao. Ay, tayo. Di, Pag ako'y bana na din, sa'yo naman kayo na. ang sa umay mo. Kada gamit na mo, kung sa silihan ako. Silihan ako. Mura gilutas. Siya, ingon niya, hindi kagad, sige ba? Ingon niya gina, aw niyan sa tao. Yang imo di man sila mustro, init kayo hang kayo. Ay, silihan man. So gani, silihan imong imo. Oh, di man makatapot ka, basta imo pasok uwi o bayo. Niya sili na yun. Ani ba? Abot naman usa ko well. Kasuway di ka na, Pads. Oh, asang suwayan niya. Grabe ka na iya. Oo, ano man nga, nagkasulti man ka, ana. Suwayan na niya tanan di Kasuway pres. ka? Ay sos. Suyan na, suyan. Grabe. Ate Pres, alin ako na Ate Pres. Ganun man. Igasili ko na yung butang. Dili pwede karot. Samawa na po na natin ito naman doon. Kura ko ang puzzle, tihon. Subscribe to Dramaturgo.